Agang gyud kay photo man. Foto, galang-galang. Galang agin mo ha. Ay mo ha. Di ko na galang kasi tagang ipon. Kanang photo namin na kanong kainit pa. Ang init na pa. O, dali na. Nga pa sa mga tayo. Tara, guys. Ano ba diri ay? Tagzis natin. Hindi ka? Ha? Di sa mga agi. Punta cross. Wala mo, bro. May ka. Ginoo pa. Buwaran sa ubay. Hindi mo man great eh. Hagi. Tawong, tagdiskil. Pinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na po din si Brodelisa. Di ako ron sa putlong kam. Dari sa mga kamalig. Unja. Ang i-share ninyo. Naghimong si Jocelyn og puto. Og kuan. Galang-galang. Hamong patanaw yun sa. Hi guys! Mauna iyan din kanang bulang huy. Naghumagbanggood. Tuyaan nila karang mawag sa baw. Unja. Suway ko na kong tuya. Mura bag siso. Karang may nunduan mitos mga may patamang siso tagkahoy mga inganin sa ipitin nagtuag katong binanggod nga bulang huy karang mawag sabaw kay maka lanag ba ng sabaw dana. Isa pa, stupid ka ko. Ha? Asa. Ako tumoy. Di asa. Asa ka dyan tindog sa mo. Tindog. Ibirasa. Ay! Hawa dyan kay buka na sa Asa masawon? Diri dapit ako. Ay tulod. Sige. Hiya! Tigirig! Ketawa lagi semangat. Ayan! Tigirig! Hiya! Tigirig! Allah! Nikos! Bola. Hi guys! Maraming nagsisa na Ato sa liyo, pangita sa atang nangipikita katang naong. Naong raw, ito niya. Wani guys! Gisunod sa ako ag patong binanggod niya, bulang huwinja. Parang pa ko nakasuwa niya, namungot ko kay nga ni Monday ni tuya-tuya. Ja, ang ka, hanoy! Ko ano kutini ko ano. Hawa Hawa sabi kapitan hagbong. Ano hagbong na sige, tagtuya, saan hagbong na natin kuhan. Ala! Asang haring Hawa bibi magpaalsa po pa nga si tita. Hawa ba kay? Hinap sa bibi, kateng pa doon. Dili na ka mama. Kay kaya. Dari ra. Sige tuya. Hiya, tigabog. Makalingaw na ni magpoto kay magsakay mo tagsiso. Pagkarong anak. Hiya, hulog kabi. Nang blitsing. Ala, grabe ako. Tagili. Blitsing naman yung akong anak ko eh. Tadi ang anak sa perbitan. Hi guys! Sakay na siso. Ay, sabutan na siso. Agsiso. Adian! Sabaw sila! Payag. Pero payag ni. Kuya payag ni. Mama. Ito. Ay, Tita. tita. Nika, dali. Hiya, tigabog. Hayo dia pa doon. Dali na sakay. No. Sayang pa rin ka naman niya. Ang talin? At ano pa nang ikutunin? Hawa niya, Jim. Hawa diyan sa hawa sa Bukat pa ito mo. Bukatan sa tita. Ay, aray! Moto kick! Karipod. Isda po? Wala sa dino. Muagas din sa dino. Iya! Tawa guys. Namira ba himog tayo bong? Kani? Labog na ni mo? Labong. Tayo po. Uwa may kuan Ang mo, nabita mo lagtot na puti. Bitaw dagan. Kana. Bako man. Ugahon. Imong ibulad, try mo. Tapos unsaon man na? Tayo bong lagi. Pwede na sir tuon. Di, tayo bong karang mga, di ba, magluto kag. Or parang di. Magluto kag kanang ganahan kag mo pilit. Ano bang kuan? Mura corn starch. Pasta. Corn starch. May sayang namang ina namang panglaboy. Oo na, kaya ba ito? Di po ko maudar ko. Kaya ano to ni mo, ito pulbo. Mura bitaw, mugahi bitaw na sa Mo diha. nang ibuhat, puti, araman ng kaputi. Kuan ang sabaw, katurang nilagto. Tuya! Guys, hayahay. Tuya! Kanta, hayawang bibi. Nagtuya-tuya, may sa among puto. Dapat ang among puto sa ha. Ay, saba! Ay, say. Ang gandang sumayaw. Ang gandang sumayaw.
pa, balik-balik. Hi guys, ang ipalailan ni A, B, C, GM. saba. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, Nagbuot man isa pa. Hiya, tigidik. Gagmay pa may nga ni magsisumi. Tapos kuan, sa una ako sa kasoy, kaganilin. Sa unang kuha, Bata pa. karon pa ko na nakasulay. Sisa ba? Yung duwa. Bata pa. Tapos kayong kahoy na magtuwa na. May nga ni mo, man eh. Sa una kay dito man sa kuan wa mi kakuan dito kay karang man ang amo, karang ba? Kakay, suway mo gani. Anang karang kung pinag-as nga. Karang butong. Oh, ana may among pangdula sa una. Ang among dula sa una nga. Ang among dula sa una, Jud nga. Apil lamang tatag na na, sato. Ah, katong ana. Ana, sato. Grabe nga ito may lagi. Tatay na na among. Kami pamilya, tibok, doon ni. Tumutong kay daghan mo buya. A few moments later. Hi guys! Dahil nagamang ito-tuyaan ganin ng puto. Yan, naraday si Ja. Dusi ka bokag sa kasalangan. Oh, ana. Dusi ka buo. Para si Ja guys. Haram mo ko tanong Ja. Kaya mo pa ning deliver ni kay reverse. Kay Isa ni order. Order din ng tiri. Ni Tiri. Tinggal tiri. Uy, Gamay raman. Sa kanira kay guys among lutoon kay order ra. order raman. Nara guys. Dada pa ya di ah. Kay ba mo dani plaka ni. Ni order nito. Tanawin zone da guys ha. Maluto na. Bantayan Judlin di pwede biyan Hindi lin. mo pwede bidaan. Kay masunog ni. Ah, Nipis mo ni kayo na. Nipis daw. siya oh. Ano naman din na siyang alalayan para Muda ko di si Jano. Okay ra ito si Jang nati ko. okay ra. Bisan pag unsa na siya kakukuin mo man din ang alalayan kay ini. Basa diyan is mantika. Mo straight naman na siya. Dagko na mo. Ano din na siya naton. Litaron para mo Dali ara din no. dali ra ni. Paglatik pa ni Dugay. Foto tak ang alalayan bijaan ka. Kani mo babad. Gingking kayo ni. Ay, sarap. Bagong luto ni, aw bagong kuan, himo. So, isampay ra ba na po ni dito sa wire ni Mario. Pagkuhan. Tara, guys! Yarame! Hi, guys! Adto nami. Ito nami sa kanang among bahay. Hatod na namang puto, galang-galang. Kaya ito aspirin ito, naghuwat na ron. Diya. Naman na sila isakdanan diya, sidecar. Mo ni si Jocelyn nagpagidjas puto. Diya, kare si GM nga bata. Dara. Adto nami sa bahay, guys. Siya na naman tayo ito nag-abot, guys. Hi guys! Diyan ako! Ay, ako rin ito resita. Bayarin na tanan. Abay lang, Sa dalan. agang yoro kay puto man. Puto, galang-galang. Galang ag imuha. Ay mo ha. Di ko na galang kasi tagang ipon. Kanang puto namin na kanong kainit pa. Parang inita pa. Dali na. Nga pa sa mga tayo. Tara, guys! Ano ba diri ay? Tagzis natin. Hindi ka? Ha? Di sa mga agi. Nagmotor mi. Agkag Nas buwan. motor met, lami kay mong payong dako. Hamas na day. Nga pa, hindi mo kayo makuhas-kuhan. Puto? Oo. Anak. Hala! Kaman lagi may kita dito. Sisa. Asa nito siniagi? Hagad ng ipon. Hindi mo na ipon. Ha? Kung gusto na nila katagbo na mo. Hindi ay. Nintaya pa siguro. Ha? Man naman tagtaya good. Mana? Kakatonda rin pala kiwang. Kita tagti, nakakita tagti. Wa. Wa man na. Nadyan dyan di ha? Nadyan dyan? Wa ko. May motor ba? May motor sila? Wa Man, lagi. Was dyan dyan di ha? Kay Papa dyan dyan.